What's up mga dol? Ano yan nasa taong laagan? Cubs TV. Pero na mo gibili na mong motor dol. Wala may maswito pa dong dito sa itawag nila og Mildapik sa sitio Luwak, Salmeron. Pwede raman sa DI dadon ang motor dito kung walay uwan. Pinaay nag-message nako nga pwede ba daw adtuon ako ang Luwak, Salmeron. So shout out DI ni Mark Leo. Siya mo i-message nako nga pwede ba daw nako adtuon ang Luwak, Salmeron. Wala akong giagian doon. Naglibog na kung asa ang padong dito sa Luwak. Manglatas na lang na eh. Parehaming duha adventurous kayo. So mao ni among giagian mga dol. Wala na may mag-agi og dalan kay nasaad ning duha. Lain say ni sugat na mo dere kay mga iro. Daghan kay mga iro. Tanaw kung unsa kanindot ang nasa ulo yung mga dol. Ay, dugi-dugi. Tanawa mga dol, pwede kayo mag-tent, nindot kayo. Mauna ni ko ante. Gitawag nila Mildapik. Ikaw mo email dati? Oo, anta ko ana dong oy. Mao day gitawag ni Mildapik pud dere nila. Si Tibulak man tadi diremot nganong nga nag-iilisan nila ko ay lagi ako ginag iilis ano yung kibaw anagon uba may nagkuan dire. Pero okay naman kapon nimo tay nga. Ay okay ra ana diha oy. Mildapik. Pwede day da. Adaga magay mag-tent na day atong kuan atong iaging tuig. O naabot ka sunahan dito gani. Daka na tent diri oy. Og magpag kuryente bisag pila may hatag niya 20 ana okay ra man no may problema ta. Ay ubandi kay tagalag mi tag 400 ayo kada ko ana isa diha na kay ko ano niyo ba. Mga taga city pud ito, taga syudad. Ari diri mag-tent nindot dia. Naano mi diri dol sa gitawag nila Mildapik. Nganong gitawag ni Mildapik dol kay si Nanay Imelda tapad pod kayo iyang balay. Thank you kayo te. Nice kayo mga dol. May duha ka lamisa, mga bangko. Bugnaw kayong hangin mga dol, presko kayo. Yan asad siya duyan-duyan. Pag kinahanglan og moari ta diri dol, dili pud ta magbilin og sagbot ato alang daton kay maikog ta limpyo biya kayo. Mao ni sitio Luwak sa Salmeron. So naa siya CR sa diri dol. Makita diri gikan dol ang pulo nga dako sa bais, nya pulo nga gamay. Nya makita diri dol ang sitio Mindanao sa Barangay Santo Niño. Mana ako ipakita nyo diri dol. Makita sa gikan diri dol ang walang hanggan sa Lumbo kanang tumuya diha dol. Nice kayo. Pwede ra gyud kayo mag-camping diri dol. So katong hilig kayo nga mag-trail dol, pwede jud kayo din he. So nanay mga na nag-trail dire si Master Mark Leo. So naatoy sapa dito sa ubos. Sa katong gustong moari diri dol, magdala na lang mo daan og tubig, mga pagkaon kay wala siya ay tindahan dere dol, layo biya. Nya makita sa gikan dere dol ang Mount Lanaya kanang kinatumyan nga bukid dol. Or sa Alegria na siya dol. Nya tuyok ta dere dol. Ang Armenia sa day makita dere klaro kayo. Nagkahapon siya dol, nagkabugnaw ang hangin, samot na siguro og gabi. Patigid siguro tugnawa. So katong gustong mag-overnight dire nga mag-tent dire dol, kinahanglan jud mo nga magdaog jacket baga kay patigid tugnawa. Nya nasay balay dire dol nga makapangayo ninyo tabang. Hindi na pagkano gyud ni kuan ka nag o gani kay sinaw ba o kanang
kuan. Kasi kung anak ang naghimo ani technically. Akong bana kani, akong bana. Ah, Pwede man ari dire, pwede man mag overnight asak kilala. Katong ating buwan may naari dire. Kasi ano na bala, may problema diha. ang ilang pagkaon magdala ra sila. Ah, Asa magdala pwede sila. makaluto? Pwede nam sa kusugangan ay baka nang sugangan, trip dyan, naman say sinap naman tunay. Kahoy may problema. Like niya may dire Opo, may problema day. Magdala may sa mga barkada. Wag ay problema na day kada taga sida lagi ngari dire. Asa na yung imidate, meron kana ay suda ay tagko kawawi ta ninyo ay nganong ginganlam ta ko ninyo nga kuan ay may kay kuan ba. Gusto taya ginawa to ana ay kun na bakit ko kalimpyo gani. Limpia ko na di semana. Ha? Kana dia pa. Ako tangan no naglamisa di agod. Ya bangko pa niya kani. Ibaan ni bangko dito, street bank. Kanang mao gani. Ya kining bangko te punanan pa ni. Kun anan pa na oy ang pagtrabaho lagi dun kay kami ran duha. Mao sad. Ganda mga diri ay. Mo yun nindot yo bugnaw hangin ba. Presko kayo. Tapos ang gabi diri nag adlaw gabirnad. Nanguli ang alas 3 na daw. Anak si makatunay kuyo. Sus dito sa ubos sa lubay, sus tinuo ko Oh, mga tagak mo diha in town. Nag-trail to sila niya. Nay sapa dere puti. Nara ay. Ay sa ano na? Awa daw. Kana ba? Langga ba? Kana sila udurog pero kayo kay tanan. Ikan dire kana. Ilahapan mi padong dito. Ato na bito ni agian oh. Hmm. Ug buto naon mo agi kana diha ay pud lisog kana diha. Subay agi ka sugog. Lusog kana nya ato kana sa katong karsada. Umara diha lisog kana diha. Dol, nagkakusog ang hangin. Ikaw kayo. Gikan dito sa kalsada, gibili na mo ang motor. Nya depende sa lakaw. Gikan dito padung dere mga naasa 13 minutes. Bana-bana lang na nako dol. Sila ka mga iro dire guys. Friendly naman noon sila. And naadyo tao nga nagduwa din. Basta kitagduyan gani ka nang kitagduyan kay ganahan nagduyan, o di ba? Siyang bata. Ako ka na siyang duyanon no, hantod maabot ni siya padungan to. So, ganahan sad mo nga makakita sa sunset mga dol, nindot kayo. Family bonding, safety pa gyud siya. Katong mga sunset lover diha, nice jud kayo kung naamo diri sa Luwak, Salmiron. Unya, nasad ko ipakita ninyo dito sa unahan dol. Nice sad kayo dito mag-tent. So, makita sad gikan diri dol ang agianan sa Sursugon. Diha miniagi. Unya, makita sa diri dol ang agianan padong sa Palare. Kana siya. Diha dapita dol. Ya, pwede sad. Mag-tent diri nga dapita dol. Dili siya peligro.
So maoro to dol, hinaot nga nag-enjoy mo sa akong gipakita ninyo bisan og mubo nga video lang. So peace yo.